Guys, di ami dari anda nag-overnight. Manu kuno mi. Sa manu muni murag mo makauban, di ko kauban kay gas iliyang bantasan dia. Ya guys, gabi na. Di ko mauban ma bago kong ilis. Lagi. Kuya ray mano. Tumida to unjas aircon. Bantay wa kay kuha ya ha. First time na makalaag nga nag-overnight tagaw. Overnight mi. Tibok pamilya. Nawa Ano? uga ma. No. Oy. Tugnaw. Ha? Tugnaw. Tugnaw. Nawa ma. Uga. Man, tawa daghan nagsaga daghan na no dagtuguan. Ha? Nagka-view dagto guys. Dagat. Lipuin. Kuya, ano mo ya? Pag-ilis ka to na to, yung lisanan to sigdanan. Enjoy kas dagat, be? Enjoy kas dagat? Wasan ko no. Enjoy kas dagat, day. Butang tuloy ko. Nga po namin kasi silang buwan kon bangus. Nga punta guys, te Anak ma. Salin ganinang bangus ug buwan. Nga punta ninyo. Nga punta bibi. Bibi fish. Fish guys na. Fish. Wait mo fish ina. Kuan mo ko magkukas mo ko. Hay mag-night swimming mo. Ma, Kuya ang mano kuno sila. uban ko magkubo mo ko. Butang. Eh wala ma ilan. Abi. Kubo ko na. Kau bala ka. Abi iman hapon pa naman yung. Abi iman hapon. Abi Gabi na. hindi na. Nga. Abi ina. Muban ka mano. Di. Pero kung mauban eh. Muban ka di. Di. Nga naman mahadlag ka. Lekas koan. Baba. Mano pa ka? No na pag-ilis na. Pag-ilis na. Pag inom ugoan. Paracetamol. Natin to. Anong kita? Hindi ako. Eat na ka be? Uy, nakong nakita ko. Madu. Grabe. Lipadas badjing kamantoy. Tarang na masalan anjana na. Grabe ka to tumbling. Karon pa man sila nakatungkog o nakahigdag-higdag putson. Mo na hilara lipadsa in taon. Mama, nakita no. Wala sa pagganito tumbling. In tumbling. Bak mo dito sa kita mo. Ha? Ningawa ang taong. Kananggara ang Iliya guys. Nakatungkog kutson. Sa bakas batang gamay. Napahigda na mas kutson. Kaya sa Miss Anda. Mag-overnight. Char. Mag-overnight. May dari niya. Kung ate. Tapos dang pang-ante. Oh, lagi ikaw lagi pud na. Grabe kasi parang gadang lipaya yung taong Kim. Naka 18 taong kutsun. Kung ba tibi, 18 kay ugma. Wana, tabla na pa itang 18. Mataga ka. Gadang iyata. Huy. No. Kuyakin Ken. Apa pa? Tas ibabaw. Pa. Paghabon na mo, gipagtugnaw na mo. Karon na naka-aircon pa ni sila guys. Na social ni karon ning mga bataan ni naka-aircon lang. Sa medyo gibati be. Be. Lami. Ikaw kuya? Kuya? Grabe jud siya gud arang gud ki ata Yung laki. Tapos bahay nga ginura mang iring kuanin jo. Kung makaabre lagi sila sa sardinas, sa di kaabre. Hanan bay na to dito kagubo. Ulit ninyo dito. Ang iring ninyo. Dito na supaw. Gihimo ng syupaw kay mong limon kin. Di na to limon, syupaw na to. Grabe ang taong lipaya sa mga batang gagmay. Kuya, inom og tubig inanghaman niya. Lahas day. Ganahan ka starfish? Hadlok. Bit pagagasa. Mama ako na. Karangan imong jacket kina ang sanan nang kita nang imong pusod. Mama ako na starfish. Di uy. Mama na sinday mape nagsiat na min tulong ba. Dala mo tulo. Alam ba ma? Alam mo, awad.
Lumipad sa mga batang arep. Tog ng mga kabataan nga nangaligo ganina, grabing kay atas dagat ya. Paway na. Paway na yung taon. Ang mga puro mamura ng mga sus, mura ng mga kulor o gagipo. Arang nagajang ito kay grabe buad-buad sa init. Uli na magilang magwang badzi. Dalang tulo na rin nabilin. Alwares. Patulog naman ula. Tog na ate no. To na ate ning uli na. Uli na. Mo ate ay si aw hisil. Ay, sisil. Ate. Uli na ate. Sisil? Tog ng mga kabataang Pinoy ang paghabol ko ya. Gayon. Habol. Day, makan gago. Kan tulog na langga na. Tulog na ang bibi. Tulog na ang bibi ni mama. Tulog ng mga kabataan. Ang kapoy. Tulog na patabi. Good night, be. Good night, guys. Good night. Bye. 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 Ano magiganahan pag ligid-ligid ng dana? Dahil mo mamagawa na nga tuog na. Ganahan sa ligid-ligid guys kay humukman. Tapos bahay kay gahi mga mahidaan anda rin ligid-ligid sa karang humuka. Di. Oh, di ay. Hanggang nga na naman kadan, amuron naman kag iring. Mura magkag-iring gamay. Ikaw si Limon Skidibi. Dahil na. Dahil na ba? Nabag-uhas Kim. Miss Anda guys. Darami na nga tuog. Okay, hapon naman sila nangundang sa dagat. Iliya, dali na day. Dali na. Ganahan taos Kim. Pundak-undak sa kutson. Nah, ayan na. Tidak na. Tidak na. Tidak na ba? Kuya nag-sleep. Nas kuya eh. Hinubti. Tuntog na ati Imi to. Ati. Ati, sleep na ikaw. Panihapon. May panihapon ni ate. Quacker. Quacker oats. Ang panihapon ni ate. Tanawati, atangan naman kas basing gamay. Naan sana ba na? Mama ko masa kahainit bulan na danya. Hawa, Ilia. Day. Dali. Lubog-lubog sa kutson ng basing gamay. Ilia. Tara nga na mo sanay na. Tara nga. Kit anas. Tara nga na. Dali guys, kinakit na kuhan aircon. A few moments later. Grabe skin ara sa Johan na pa de. Kin. Grabe skin ka. Tanpos Kuya Gael. Naligo na to Kuya Gael. Hindi ko may isot nila. Nadad to. Grabe sa Johan na po nila. Nagkasaw-kasaw na po de. Nagluto na sa ate guys. Pamahaw. Grabe. Wow. Mahaw. Ne, masam na taro ne. Di ka masam? Oh, pagkamang na dito. Kau, kamu Ilia kau. Buy anta ka dia ba? Ay, maligo na pagka. Ginuko ra pa sa Zoom, maligo na kuno guys. Sama na. Nata nang dadun kung kuha. Nami daghang bat. Daghang bat. Mahaw tanin jo guys. Mahaw tamahaw. Against the light. Guys, mangulit na mahipos namin sa mga basa na ring sa nina niya. Kim. Uli na ta, bukid Kim. Uli na food. Guys, mangulit namin sa bukiran. Namidaghang-dang bat. Kinuha hapon. Tapos,
Alicia. Mag-overnight man mi dari. Ano ibilong yung sleeper nako. Sad ko. Hi guys. Yan na. This is an Wala ipinita. na, Mahuli na me. pagminja. Saman ko, kanila may bubukuin. Kani man na. Ang kana. Ano? Sila sa mga basa. Realistic na mga sabon. Mm. Oh, diya. May plastic. Nada na. Oh, naraw sana na. Maka hindi magtuo. Ah, guruy. Arang lami ara ba dara yung mahigdanan guys kay Kutsun ah. Arang lipad ang Iliya nakahigdag Kutsun. Natang higda na po. Hindi na mo dahil. Higda pa sa sisa. Ginoo ko modalit dat pa sa din taon sa higda. Nga ko das mga basa. Masara ko yung bas. Gara. Muli na Miss Alicia. Bye-bye te, muli na mi. Mingaw. Mingaw na sa kayo sa baan dari. Ha? Sila na lamang duha, masira naman ni pangatog. Nakaw sa tulong po. Blackout dahil sila. Ito na mi guys. Uli na Miss Alicia. Kita-kita na punta dito. Agat ang mga bat. Thank you. Abutan may daan. Bye-bye na ate. Okay na mo. Bye, ate. Bye. Nalaag sa Alicia ha. Hindi guys, abangin ni Zog mong pamaki. Musibat ko na. Te, rasa mi te. Lamat. Hindi na mi guys. Kaya ito pa yung mga buhiin. Kabibag na sa mga basa. Diya. Kabibag na mis mga basa. Guys. Nasaan na kapag nakabalik? Ito na mite. Sila ko rin guys. Ha? Ito na mi. Kaya tabakan. Guys, nahuman na mi daray bakasyon. Bakasyon. Bye-bye te. Tingnan no. Ano sa Amy? Tutok to. Kaya ito sangit. Sa ate Amy. Ano ba to? Wala na mi Alicia. Kinabuong na ko nung silag dagat. Dahil naghana nilang kuhang bat. Kusame. Ito na mi te. Bye. Asa mo ito Bye. Ito, dito. Ito, tas. Kuhan. Crossing ka kakuto. Crossing mo na dia. Wala na mi guys. Walking ta, walking. Ano ta, age? Lipot. Di ba dito matay nga, age? Day. Uli na mi. Uli na Miss Alicia guys. Kita atas Alicia. Uli na ka Ken, nabuong nakagdagat Ken. Ay, paano? Nabuong nakasdagat be.